Lami, friend. Lami. Hi guys, padung mi sa Tagbilaran ani guys. Sa mall kay mag-malling mi kay anaghan na mi kwarta. Na tinuod prank, dagdahan na kwarta. Ay mamot prank. Karong Lunes. May school na si Pingping Lunes. May school na si Cha. Di na rin jaman ni Mahong Lupot. Agay. Ay. Masaingan si Mama. Ito yung nagpinsan sila sa lapo-lapo. Ay guys, ni uwan man. Uwan nga itong biyahe. Mamaligya pala batang sili atong Carmen. Asag di lang guys ay. Basta makaato siya tas mall. So niabot na data ani oh. Ang mupalit sa among sili, napo siya baligya ang mga sundang. Ang panghiwa-hiwa bab sa unsa. Palitan ng sundang prank. Kato yung gusto, kato na lapad ta, lami iskandang ko dai. Taglay na. Lapad nga way sa sakob na. Oo. Mga karne. Kanang way sakto ba doy? Anak manindot. Taglay lagi. Bang na isa ko manindot. Ayan guys, may sundang mga baligya guys. Oh, lami ag style. Palit mo ana guys. Taglibo kapin, 2,000 kapin ang isa ana guys. Dan hira na makita aning bikaw karamin sa manilang tindahan guys. Si palit mo palit cross princess guys. Palit ka diha preng. Kay mag-ihaw kag manok. Mag-ihaw di kag manok. Mag-ihaw na ko. Magluto kag manok. Magbayad ako mga sa yan. Kay bayad. Man eskwela magbayad ako. Guman tispa pa din ako sa ko. And guys, nagbalik kami og sili ani guys. Wala man mo bungag ang sili. Kaya bunuhan na bitaw pod. Kami ani sili guys. Dali nga. Oh, nagtatawa bitaw tunaho. Balik Uy, iya. ten. Namoy. Pilay sukli ana. Soda na yung mga halin guys. One, Sili. To 25. 225. 85. Ito 85. 715 nga. Oh, 715. Ano na may nakay Wandoy 60-70. Nakay Kinsit. Kinsit ko na Kinsit. Ha? Nando ko na kay Kinsit. 70 raman eh. 5. Naman kalde. Sige. Una? Oday. Ang singwan hino kaday. Una? Sa. Dara. Halisa. Salamat day. Napit singko. Sali pa di ay. Diya pa. Okay. Magkapalit na jud mi ani gatas guys sa mall guys. Yes. Magmoling na mi sa among sili halin sa among sili guys. Sa mall. Bye-bye.
to the viewer spring. Diyan na niabot kami sa mall din park na mamong sakyanan din din mo sakay mi og naiburag kwarto nga kana ba burag kwarto sa ihatod ka sa gasa. So lipay kayo biyani guys kay nakamall na pud mi. Bisag way kwarta magmuhol lang pud ta panagsara man gud pud ni so lang tawa mo mga lagway guys lipay kayo. So, abet tari sakay-sakay ng elevator. Ano ikadyo? Ano ni ang mag-mall? Sakay-sakay ng mga elevator. Kahanoy. Kamu ko ni mag-mall, be. Sakay-sakay mong iyan, eh. So, balipahin ka dyan mga advice lang dahil nilo kong mama. Sa? Di mo nga ito sa tas magalit. Diri kita dapita sa mga prutasan guys, na yung mga vegetables. Na mga milo nila Dahan kayong mga apple, saging. Mga gulay, klasik-klasing gulay. Kamatis, naghahanap ka. So, magpili ra ka diha guys, kung unsay imo. So, napoy mga powder nga mga panakot, gi-powder na. Mga ahos, mga unsa pa na. Balik tanis mga gulay. Ang taon na ito mga presyo ani. Maritista ani guys. Bibitaw. Ilan talaga ito sa mga presyo. Balikan na ito ng apple. Tagpilila dyan ng presyo aning apple ba. Ay wag ni ani ato. Mahal na din yung sangad yun. Pila? Insi. Wala na ang tangad. So, ito paliton ma. Diyara. Same raja po yung reason. Karena kuno sa kaso. Biyabas. Sabi ko, naku, parang nagkakagana. Si 85. Ito film ni Bok. Hari na isang bago. Ayo. 85. Pamari. Ha? Pumutar ba ni ko? 26 ang butay. Dagko. Kana kaya ito frutat? Apple kurma yung Francis. Ako lagi.
A few moments later. Maniud to na ta guys. So, simple raga mong mga sudan ani guys. So, sabaw mo tong isda. Dada to'y nangka nga hinamba. Dinday chapsoy. Niya, doon na tay halo-halo. Kay, din sa payag. Payag ni nga restaurant. Lami ni ka dyan ng ilang mga halo-halo. Lahira po sa uban ba? Basta lami po nilang halo-halo. Lipay kayo princess. Nakakaon sa halo-halo. Kami gupong tanan nalipay kay panagsara ba dyan po ni makakaon tagyan eh. Sa bagaling nakaunta. So kaunta dahil ninyo guys. Ay, naharot na din ni kaon guys. Kay video naman lang ni.